sa Pampanga, gisaulog sa munisipalidad ang Mais Festival diin lakip sa mga aktibidad mao ang Parade of Floats, Corn Cooking Contest, Street Dancing ug Mutya ng Mexico 2014. Ang Mais Festival nagpabuhagay sa labing tamis ug lami nga mga mais sa munisipalidad. Si Mayor Roy Manalastas mibutyag gananawagan siya karon sa Municipal Council nga mas padak-an pa ang budget gikan sa 700,000 pesos ngadto sa 2 million pesos sa sunod tuig.